哎呀妈逼的，细灵！Mahadlok ganing magpatuli. Mag-inisog pa. Bibi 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 putlag utin bibi bibi bibi. 哎呀妈逼的，细灵！ Kasagaran sa kusog kay mga libak, kusog kay manaot. Kung mabuking gani sila silang istorya, di na namuangkon. Mabay uwak nga muangkon bisag gatangag. So, padung na gyud nga matapos ang tuig 2024. So ang atong mga pangandoy sa atong kinabuhi sa tuig 2024 nga walay katumanan, ato lang gihapong ipadayon sa sunod tuig. Basin sa tuig 2025 ang atong mga pangandoy sa tuig 2024 dili lang gihapon nato makabot. Sa una nga wala pa ko'y trabaho, wala sad ko'y natigong. Ataw pa tataw. Pero karon nga aduna na ko'y trabaho, gikaluyan sa Ginoo, pa gihapon ko'y natigong. Ako nakahibaw man ko sa dagan si imong kinabuhi karon. Aduna man kay plano sa imong kinabuhi nga gusto nimong kabuton pero wala nimo makabot tungod kay sa imong kinabuhi daghan kaing kakulian nga niabot. Usahay makaingon ka di ba nga maayo nang isurindir tungod sa imong mga plano nga walay katumanan ining kalibutan. Usahay di ba magpangaluya ka nakahuna-huna ka sa imong kinabuhi nga musurindir na lang ka. Huna-hunaa nga imong ipadayon ang imong mga plano. Kay basin unya di puhon sa umaabot nga panahon ang kanang imuang mga pangandoy sa imong kinabuhi ihatag na niya. Ayog surindir, ipadayon. Kay bisan ang tanan nimong mga pangandoy walay katumanan tungod sa imong kinabuhi nga daghang kakulian. Ayog surindir sa pag-ampo. Salig ang tanan sa Ginoo. Kay basin dunggo na niya ang imong mga pagpangayo diha kaniya. Hataw. Ayaw may giseryoso. Kay gimo nang iseryoso pag-ayo. Ipaagi lang naglingaw-lingaw. Kay basin pud unya sa umaabot nga panahon kung palabi ka sa kaseryoso ra usab sa imong mga panghandoy nga imong kabuton, di ba? Basig matambalingaw ka.